karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Kay kato akong bana dong, magdagan ka to. Makasaad ganito. Bisag unsa pa ng maong meeting diha. Iyagod ka ng biyaan tungod ka nako. Oh, Ma'am Imelda. Ako dong, di gyud ko gustuhan ng taong bakakon baya. Og dili ko gustong maguol ang akong anak. Bugtong namo ng anak. Og ang among damgo nga magmalipayon siya sa iyang kinabuhi. Kontra ko ang tao nga maghatag kaniyag kagulanan. Oh, Ma'am Imelda. Sorry, Ma'am. Pero, tawag magusta ko trabaho, Ma'am? Oh no, bisan na. Dili na gud oras nga ting trabaho. O say, good, Ma'am. Kining pagpangalagad sa tao ba? Say, mula pa sa oras? Piolo, dili ka man public servant do. Trabahante ka man lang. O, tinuod bitaw na, Ma'am. Pero, di man po mahimo nga di na ko tahuro na ang sugo sa akong principal. Kung patambungod may meeting, mutambong gid mi. Pues sulti ang imong principal. Observe mong oras sa ting trabaho. Sige, Ma'am. Sige, Ma'am. Niya na si Sarah nga akong my queen. Gihatod siya ang motorsiklo. Oh, si Ruben ka nang mihatod ka niya? Niya na sa lapaingon diri ay. Mommy, good evening. Iha, good evening. Kinsa kini imong kuyo? Remember, Mommy, this is Robin, the first runner-up of Mr. King. Yeah. Ikaw man day kini iho. Good evening, ma'am. Good evening, iho. Ma'am, excuse. Oh, sige. Padayon, Piolo. Mommy, asa si Lucy? Patagay o beer si Robin. Sure, iha. Kasakit sa puso, Piolo. Okay ra ba yun? Okay ra. Wow. Look, Piolo. Tinagad na kayo si Rubin ni Sarah. Oh, tural. May ginantag doon. Iya mga bisita. Ayay. Kaya niyang pagbuhat sa ingon ni Ana ba? Okay ra ni mo? Oh. Kaya man niya ang pagbuhat sa inyo. Okay ra ko. Ang ang manog manghagis ko. Ang ang manog kulatahong ko na suben. Oh, bitaw no, bitaw. Sige ba, matulog ko ba? Bay. Di ka makatuog nga maghayang upside down. Oh, kung di magkatug maghayang ba, mag-ubo ko. Iho, Robin, bihantaw na ka ha. Ayog ka bala ka, iho. Naa si Sarah nga mo atiman kanimo. Yes, ma'am. Og salamat kayo. Okay ra, iho. Sarah, anak. Ikaw nang mahibaw kang Robin. Yes, Mommy. Maayo kay batasan ng mami, no? Maogyod, Robin. By the way, imong daddy. To nanakay barko. Asiman akong daddy. Oh, wow! Ipisan ti ka beer?
Kabantay ko ba ako mang usa ni inom? Why don't you drink with me? Okay, sure. No problem. Buloy! Okay. Naanas piolo? Mauna na? Taso na pero di siya makaakas pag tanaw-taw Sara Ruben taon. Bitaw no ah? Tanaw kung ni Sara mo raman iya yung gidua-duaan sa may piolo taon. Hala oy, sakit po na Ay, oy. oo, sakit kayo. Ay unsa man, tinud-anay na silang uyab si Sara og Piola? Pero duwa ba di kaling ilaha taon? Tan-aw gud na ako ah. Sige, Kapara tanaw. manggug kaayong ilang kuan bang ilang relasyon ni Piolo ug Sara ba? Nganong nabaw man? Mabaw? Mabaw? Nganong lagi? Nabaw na sa amo. Nganong nabaw? Wa ka manggod ipataop ni Piolo ang Yay, haligi god. Mao nga dali ra kay naluka. Lansangat. Ngano ka oy? Hindutan ko sa imuhang termino nga ipataop. Wala kita gipataop ni Piolo ang haligi. Mao na. Maligi nga gitakdo diha taon. Mauna diha. Basta way gitanom. Dali kaayong mahanaw. Porbida, no? Hay. Moinom di siya. Giinom pa silang Robin. Makaya ko ka ang imong kinaya, Sara. Ang sakuto mga akong pagsabot nimo. Asa man. Oh, may parok na si Robin. Nahuman ang tingalis lagi inom. Di na ko magdugay ha. Salamat kayo ha sa mong paghatod na ako. Ayaw pa salamat, uy. Anyway, mubalik gyapon ko dre. Panawag ko mo balik ka. Of course. Sige, amping ha. Amping sa pagmaneho. Because of you. Mag-amping good ko. Bye. Bye. Ups. Tuwa na si Robin. Nahibaw ko nga nagmatapas Piolo. Bahala kang piloka ka. Uli na tong tawana, day Sara? Oh, muli na to siya. Ah, okay. Ako sang tanawon si Piolo, ha? Wa ba ka to maghikog, no? Unsa? Nganong maghikog man siya? Uya, mga mo! Unya! Malipay na siya siya nakita nga gihatob tag lalaki. Nga na di ay. May bilib ako anak niya. Doon na gyud tingali ay. Uyab gud mo kuhat. Basin tinuod gyud tong imong pasabot nga bayot na si Piolo naglusi. Shalan? Bye. Ano sa Ruben? Oh. To, Sara. Ha? Ano nga tuon man ako siya? Pero buhay niyo kayo tangoy. Unsang ka eh. Ay, nalamay. So, pang may klaruhon. Klaro na nga, ako'y bili niya. Oh, bye. Pues nga nung ipamugos man ako akong kagalingon nga ito niya. Bye, Pilo. Pasag na lang ako na siya, bay. Hello. Piolo, nanawag ka? Sumbong lang ko. Di pa daw gayang nga may uli si Ruben. Ha? Diya si Robin? Dili sa compound, nilang Sara. Giyatod man siya. Na nag-inom pa. Unya, ikaw? Unsa ba kibuhat nimo? Oh, so lang ko sa kong ipuyan. Nga, lit ko parang sa nila. Hala no. Ngano gud taon uy. Unya, karon unsa may kibati nimo? Katawanan ba? Katawanan, makalagot. Gusto ko mahilang, pero may luha nga moagasan. Piolo. Kaluoy sad nimo uy. Salamat kayo sa di pati kakaluin ako, Risa. Nan, unsay plano nimo ron? Aon sa man? O,
Nida mo na ko sigayon. Ayaw paghikog ha. Simba ko eh. Ano ko tao maghikog man ko. Mao lagi kay basin og sa sobra nimong gibati nga sakit ba makahuna-una kag dautan. Makahimo kag dautan. Dili ko maghikog, Risa. Tingali, kung buhaton mo nga magpalayo lang ko daring dapita. Piolo, Di ba ko gusto mamatay sa konsumisyon? unya kon mo palayo ka, asa man ka paingon? Muna yung giningon, Quo Vadis, Piolo. Ha? Unsay? Asa ka padulong, Piolo. Uway kasiguruan. O asa paingon aron. Mapapas na masakit kung kasiratian sa kupa. Piolo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!